Okay, maayong buntag mga igsoon. Ang atong pagtuon may tungod sa pulong sa Ginoo, no? Lisod man pod na wala tay pulong sa Ginoo. Sa matag adlaw kinahanglan kauban nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, mga higala. Ang atong pagtuon karon may tungod sa libro ni San Mateo. Diri sa libro ni San Mateo, naa siya gisgutan diri sa kapitulo 7 bersikulo 12. Importante kaayo ni mga higala sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Nga dunay gisulti diri na makatuna nato makakuha ta og daghan nga mga kanang mensahe. Akong basahon ang bersikulo 12. Tungod niini, buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kay mao kini ang kasuguan og mga propeta. Unsa ang giingon sa balaang kasulatan? Buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kay mao kini ang kasuguan og ang mga propeta. Unsay atong buhaton sa atong isig katawo? Ang mga butang nga gusto nato buhaton nila diri sa ato. Buhati ang mga tao sa bisan unsay buot nimo nga ilang pagabuhaton diha kanimo. Karon, ang gusto nimong na mga butang nga gusto nimong buhaton sa ubang tao diha nimo, buhaton pud nimo didto kanila. Munay buot pasabot. Ang imong gusto na mahitabo nimo, motoy buhaton nimo didto sa ila. Unsa man na butang nga gusto nimo buhaton sa isig katawo diha kanimo, kanang tahuron ka. Gusto sa tawo na tahuron siya. Kung gusto nimo na ang tao mo tahod nimo, munay buhaton nimo sa imong isig katawo. Kay klaro ang teksto, buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kung gusto ka ni ani nga mga butang, halimbawa, gusto ka na naay tao na muhatag nimo og mga gifts. Unsa may atong buhaton? Buhati ang mga tao sa bisan unsay buot nimo nga ilang pagabuhaton diha kanimo. So kung say mubuhat, ikaw gyud ang mubuhat. Kung gusto ka na tagaan ka sa tao og gift, mo na imong buhaton sa imong isig katawo. Kung gusto ka na dili ka insultohon, ayaw pud pang insulto. Kaya di man ka gusto na insultohon kas mga tao. Kung dili ka ganahan na naay tao nga dauton ka sa tao, ayaw buhata ang pangpandaot sa mga tao. Kay klaro kayo ang teksto, buhati ang mga tao sa bisan unsay buot nimo nga ilang pagabuhaton diha kanimo. Kung dili ka gusto na naay tao mandaot nimo, buhata ang butang nga dili makadaot sa tao. Oh. Kung ang tao mandaot nimo, di makaganahan na. So imo day pud buhaton na daoton siya. So wahi na siya sa kasuguan og sa mga propeta. Kay kung unsa ang gusto nato na buhaton sa mga tao diri nato, buhati ang mga tao sa bisan unsay gusto nimo na buhaton nila diha nimo. Munay buot pasabot. So kung dili ka gustong dauton ka, ayaw pod pandaot. Kay dili man to nimo gusto na dauton ka, so dili ka pod mandaot. Ang kining golden rule, mga higala, mo ni siyang kapitulo 7 bersikulo 12 sa Mateo, mao ni siyang gitawag na golden rule, na ang tanan nimo pagabuhaton sa imong isig katawo, maunay gusto nimo na buhaton nila diha nimo. Muna siya ang kasuguan og mga propeta. Ingon diri sa Roma 12:21,
Ayaw pagpadaog sa dautan. Hinunua dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Kung dautan ang gibuhat sa tao diha nimo, unsa may imong buhaton sa ila? Madaog sila pinaagi sa pagbuhat og maayo. Dili sila madaog sa pinaagi sa pagbuhat og dautan pod. Ayaw pagpadaog sa dautan. Hinunua dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. So ang buhaton ra gyud sa tao maayo ra gyud unta. Kay nga naman, mao man to ang kasuguan og ang mga propeta. Ayaw padaog sa dautan, hinunua dauga ang dautan pinaagi sa pagbuhat og maayo. So ang dautan mapildi sa pagbuhat og maayo. Na siya. Dili gyud madaog ang dautan. Kaya ang dautan mo buhat man nagdautan. Dili nato madaog ang dautan sa pagbuhat gihapon og dautan. Ingon dire, hinunua kon gutomon ang imong kaaway, pakan-a siya. Kon uhawon, paim na siya. Kaaway na ha. Kung ang imong kaaway gutomon, pakan-a siya. Kung ang imong kaaway uhawon, painuma siya. Unya, kita. Makitaan gani nato atong kaaway, dinos dalan, mutipas na yung tagdalan. Bisan dili ta moadto sa usa ka lugar, moadto na lang ta. Kaya ano man, dili ta gusto masugatan nato atong kaaway. Unsay giingon sa Biblia? Dauga ang dautan pinagi sa pagbuhat sa maayo. Kung ang kaaway gutomon, pakanon. Kung ang kaaway uhawon, painuma. Unsay giingon sa Mateo 22 versikulo 39, higugmaon mo ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Kung ang imong isig katao gihuna-huna ka nga kaaway, unsa may huna-hunaon nimo sa imong isig katao? Higugmaon mo ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. So mao na siya manghigala. Kung higugmaon nimo ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon, makabuhat ba ka og dautan sa imong isig katao? Ang tubag dili. Nganuman, gigugma man nimo ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Gigugma siya nimo, gigugma nimo imong isig katao sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. So muna ang sugo sa Ginoo. Sa Mateo kapitulo 25 40, o kanila mutubag ang hari nga magaingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gamay niining akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. So unsay giingon sa Ginoo pag-abot sa Ginoo sa tao? Gibuhat ninyo kini ngadto sa usa ka labing gamay, gibuhat usab ninyo kini kanako. So bisan unsa daing buhaton nimo nga dautan didto sa imong isig katao, gibuhat gyud na nimo didto sa Ginoo. Mapil man gihapon to sa Ginoo kung unsa ka sakit ka dautan ang atong gibuhat. So unsay giingon sa Ginoo sa tao? Pag-abot sa panahon ang Ginoo moingon, kung kini inyo gibuhat sa usa sa labing gamay kining mga butanga sa inyong mga igsuon o sa inyong isig katao, gibuhat usab ninyo kini kanako. So unsay giingon sa golden rule? Dauga ang dautan pinaagis pagbuhat og maayo. Unsa pa giingon? Buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. So mao na siya, dili sila ang mubuhat og maayo nimo. Ikaw gyud ang mubuhat og maayo didto kanila.
Oh. Moingon na, adi ko manghatag anak, kay wa man na manghatag nako. Mao man na ang kinaiya sa tawo gyud. Dili nato na siya iapil kay kanang dili man na nato suod. O kuan man na kanang di man na managad. So kung dili siya managad nimo, ikaw mo tagad niya kay buhaton gud nimo ang mga butang nga gusto nimo buhaton nila. Unya kung sila libakira, unsa may buhaton nila? Dili ka man libak sa ila. Amo na siya. So ang mga butang nga gibuhat nimo sa imong isig katawo, gibuhat gyapon na nimo sa Ginoo. Gibuhat gyud. Tanan nga mga buhaton nato maayo ra gyud. Ingon sa Colosas 3:17, og bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Mo na siya. Bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, kanang magsulti ka o magbuhat ka, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Ang Colosas 3:17 tin-aw kayo mga higala. Bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. So ang pagbuhat nato maayo, dili ingon sa gibuhat pod ni na ato maayo pod. Ang pagbuhat nato maayo sa pulong, sa buhat, gibuhat nato to dili sa tungod sa ila nga gitagaan pud ta. Buhatan pud ta nilag maayo, dili kundi buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Kumbaga naghatag ka kay hatag mo po siya nimo, dili nga to. Kundi nagbuhat kag maayo, gibuhat nimo ang tanang maayo tungod sa ngalan sa Ginoo. Unsa giingon sa Colosas 3:23, bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasing-kasing nga ingon sa nagaalagad kamo sa Ginoo o dili sa tao. So kinahanglan day mga higala, nakita magabuhat kinasing-kasing nga ingon sa nag-alagad kamo sa Ginoo o dili sa tao. So kita karon mga higala, gusto sa Ginoo na mubuhat ta. Bisan unsa mga butang, buhaton nato dili gibuhat nato ni sa atong kaugalingon, kundi gibuhat nato ni sa pangalan sa Ginoo. O gibuhat nato ang tanang butang na maayo kinasing-kasing. Nag-alagad kita sa Dios o dili sa tao. Unsa pa? Diri sa 1 Corinto 10:31. Busa kung mangaon kamo, kung manginom, kung bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhatan ninyo ang tanan alang sa himaya sa Ginoo. Buhaton nato ang mga butang tungod sa ngalan sa Ginoo. Buhaton nato ang mga butang kinasing-kasing. Buhaton nato mga butang tungod kay nagalagad tas Ginoo dili sa tao. O buhatan ninyo ang tanang butang alang sa himaya sa Ginoo. Dili sa paghimaya sa imong kagalingon kay nagbuhat kag maayo. Mo dili na ang giingon. Kundi buhaton nato mga butang tungod kay ang Ginoo naghatag sa atong kusog aron sa paghimaya sa pangalan sa Ginoo, dili sa atong pangalan mga higala. So mao na siya ang gitawag na golden rule mga higala. Buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kay mao kini ang kasuguan o ang mga propeta. So, hinaot mga higala na kamo adunay nakatunan sa atong pagtuon karon na atong iampos Ginoo nga makabuhat kita og maayo sa atong isig katawo, mahigugma nato ang atong mga kaaway, sumala sa atong gibasa karon og ang Ginoo mobalik
aron sa pagkuha sa iyang mga katawhan o pagdala dito sa langit nga bayan nga atong gihandom nakitang tanan mag-uban dito kauban sa atong manluluwas o sa atong mga pamilya. Nang God diri ra kutob og maayong buntag sa atong tanan ang Ginoo magapanalangin kanato. Ampota, amahan nga balaan nini nga takna sa kabuntagon, kami nagkapasalamat kanimo labi na sa imong pagamping kanamo sa tibok nga gabi og nini nga adlaw dugang sa mga adlaw sa among kinabuhi. Nagkapasalamat kami kanimo sa mga panalangin nga pagadawaton sa tibok nga adlaw labi na sa imong pagamping kanamo og sa among mga mahal sa kinabuhi. Salamat sa mensahe, tabangi kami nga ang imong kabubuton ang siyang matuman og dili nga amo. Makabuhat kami maayo pinaagi sa pagdiktas balang espiritu. Salamat Ginoo sa pagnuog sa among pag-ampo sa ngalan og sa gahom sa manluluwas mo si Kristo. Amen.